Like Dado, hold you now. Okay guys, lakaw-lakaw ko dire sulod ko sa balay sa akong amo guys. Mo ni akong balay sa akong amo guys, Kuyog ko niri taga Balok Quiapo no. Mo ni ang balay kanang kaniya dang swimming pool, walay tubig guys kay gihawas man na. Kay wala may pamay naligo god. Wala kami walay tubig mo na iyang pan guys sa swimming pool. Lingkod-lingkod ra ko ri hulat og trabaho on kaning gibongot na tao kay wala nang patay tay blade. Wala tay taga sa tong kuan now no. Lingkod-lingkod ra taong ko rin ngita kong sa trabahoon di rin nakasilig-silig ra ko mo ko lang lingaw paano man ko lingkod-lingkod ra man jud ko dire amo nang silig-silig na lang ko kay wala ko lingaw pasensya sa mong kalo guys. So kanang balaya bitaw guys. So kana ang kalo guys buling kay na guys bahalag buling basta na trabaho okay ra. Nakalimot ta ba kung saan paglimpyo na silig-silig na ko kay dire kay wala jud ko lingaw ilahi na bitan ni wala tay lingaw kay fon ko ara silig-silig na lang ta. Wala pa may trabaho on dire ko sa balay ni ma'am kay kapag pangkaman sa akong limpyo lingkod-lingkod naman ko guys no kay tanaw aning palibot o kung sa gi-off na ko ang mga tubig o dire mo lakaw na may kay manguli na ko no Jaime dire na guys bit-bit kong tubo makahuman ana dire gawas dagan ng motor o human ibutang tubo dire na og pagkahuman hukas dayon tano kay igang mga guys tanan ning bag-ot ang naabot dire sa tong barracks dire sa tong kuan og dire na mo relax ta kay kapoy lingkod-lingkod data dire kay relax naman ta ani. Og dire guys no tindog na puta kay balik ko no hay kuno ta dito sa balay ni Ma'am Rica no dito na punta o baklay na diri guys padulong mi sa amo na lang gibaklay kay wa may sakyanan dire padulong na may guys kanang padulong may sa balay ni Ma'am Rica kay mag mix mi og kanang kuan tahop ug pids kanay ambak wag mangga. Okay, kuha gyud ang mangga guys. O dire padayon mi sa mong pagbaklay no. Mo nay balay ni Ma'am Rica kanang makita guys. So kanang diha day mi padulong. O kanang mo na ang gate diha na mi o si Japit diha o sulod og ako. Diha na ako pong abrihan akong gisulod og dire na sa iyang balay. Mo na mong gi-mix guys kanang tahop o pids. Pasaw na sa baboy. Ilaw sa baboy ba kanang dire kay pahaway relax na mi wala lang mo ipakita ang nagtrabaho namo kay matakpan mi sa tag-iya. Dire guys no lanta-lantaw lang sa ko kay gahulat mi kay among higta ni kay among hakutan na ang pitch padulong sa gawas ikarga na mo Hilux ug gibaatan na sa akong kauban ang pitch kay among nang ikarga sa truck no lata-lata sa ko Like Dado, hold you now. dayo naman akong pag-ikot-ikot dito guys kay lisod kihigtan kay straw ang gamit kay pugat pa gid gani sa ako. Ang limang pa. Kung hindi ka mag-vlogger daw. Tabihan ka. Tabihan ka. Ngayon mo kung mag-vlogger daw. Ilan followers bro? 20? 12. 12 pesos? 12. Kasulting siya so diyan na taon mi ato kay pila followers ko na ako sa Facebook no. Ano madapat yung face? Lugi ka na ba guys? Ano kita ko tako? Pamutin. Wala na to na. Sahid. Ulo dos steps. Lagi sa mga lako. Jadi. Bahala ni ito ka karaog. Patong oy. Patong oy. Kani man nasilit pa jud. Silit. Ulo. Ayang makoy. Bukat din siya. Hayang oy. Ikaw ka magpatong hayang ni tao eh. Silit mo kuno download ba? Mako. Makohon niyo ako.
Sirit puno. Klaro kay sabdo. Klaro ka pang buba kung naong mabugas na. Migo. What? Boleh ako beautiful there. Ito zero ko lang yun. Uya kay na mo trabaho diri o. Baling kalo.